Gidepensahan sa administrasyon sa Mandaue City ang planong pagpadonate sa 15 ka mga sakyanan ngadto na sa pipila ka mga SK chairpersons. Kinumduman ni atong Nobyembre, formal nga gitunol sa mga city officials ang maong mga vehicles ngadto sa tagalain-laing barangay. Lakip sa nakadawat sa mga pick-up ang 15 ka mga SK chairpersons. Karong bag-o gitinguha sa syudad nga hingpit na kining madonate aron matransfer kanila ang kinatibuk-ang responsibilidad sa mga sakyanan. Gani sa uhing sesyon sa konseho sa syudad, gipapasar ang resolusyon, butang nga gi-estudyuhan pa sa Committee on Laws. Una niini, may question ang kampo sa incoming mayor sa Maong Lakang. Gilagway nilang midnight move og aron maapektuhan ang musunod nga administrasyon. Apan giklaro sa karong city administrator ang lakang gihimo aron matransfer na kanila ang responsibilidad, lakip na ang pag-maintain sa mga sakyanan. It is not prohibited by law, no. Whatever they might want to call it, no, midnight or unsa ba, kanang number one, walay balaod nga nagpugong, no. Number two, this is not for wala human naman tag election, di ba? This is not for political reasons. This is for expediency.